Gidakop sa mga otoridad ang duha ka mga lalaki nga namaligyag smuggled nga sigarilyo dapin sa kalsada sa Parokya Lobel, Barangay Poblasyon, Matalam, Cotabato. Ang mga sospek giila sa mga pulis nga sila Rasid Malidas o Graof Malidas, parehong residente sa Batulawan, Pikit, Cotabato. Gihimo ang operasyon sa mga pulis human nila madawat ang sumbong gikan sa nagpakabana nga residente sa lugar kung asa gisakay sa mga sospek ang sigarilyo sa elf truck. Nakuha gikan sa mga sospek ang siyam ka mga kahon sa sigarilyo nga nagkantidad og 117,000 pesos. Ang mga dinakpan walay napakitang dokumento sa mga otoridad. Ana-ana sa Matalam PNP ang mga dinakpan nga magatubang og kasong pagsupak sa Republic Act 10863 kun Customs Modernization and Tariff Act. Samtang sa milabayng simana, naharang sab sa Bureau of Customs Port of Davao ang 1,020 ka mga kahon sa smuggled sigarilyo hagibana-banang mo kantidad og 28,872,000 pesos sa Davao International Container Terminal, Panabo City sa Davao del Norte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.